Hi, good morning. Friends and relatives nga nag-watch ni nga video, welcome to our morning devotional today, September 29, 2023. Ang ato ang pagtuon sintro diha sa 1 Samuel 14:43 nga hisgot about kang King Saul og sa iyang anak nga si Jonathan. Si King Saul nagahimo og pakigsaad nga wala ni bisan kinsa nga mukaon og dugos hanto dili mahuman ang gubat. Apan ang iyang anak nga si Jonathan nagahimo sa paglapas niini. Unya tungod niini si King Saul iya kining gi-curse si Jonathan nga mamatay. Apan nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni Jonathan nga wala siya naghimo niini tungod sa iyang kaugalingong kalipay kundi para sa katawhan sa Israel. Tungod sa nahitabo si King Saul, miulbo ang iyang kasuko. Miadto siya sa bukid kundiin didto ang iyahang mga kaaway. Kauban sa iyang mga sundalo, gipampatay nila tanan ang taga mga Filistihanon, Moabunon, uban pa nga naduol kaniya nga iyang kaaway. Tungod sa iyang gibuhat, ang Dios wala nalipay kaniya og ginatugyan si King Saul sa iyang mga kaaway. Ang panultihon nagaingon, do not do unto others what you don't want others do it unto you. So, hinsumbalik ang tanan nga ginabuhat diha sa iyang hinanali nga desisyon. Mga kahigalaan, ang Bible naga-define about anger nga usa kini ka consuming fire nga sa diin makahatag kini kadaot sa matag usa kanato. Kining mao nga kasuko gihimo nga strong or powerful tool ni Satanas aron kita mahisalaag diha sa atong kasuko. So kita gihigugma. God loves and cares for us. Dili siya gusto nga kita mahisalaag o mabutang diha sa kalautan. Busa, be watchful sa atong mga actions, labi na kung naata sa kasuko. Good morning.